Resulta sa paghusay ang nahitabong pagdagit sa usa ka babae nga nagpailang nurse sa South Cotabato Provincial Hospital human nga madakpan sa mga otoridad ning niaging gabi. Kahibaluan nga usa ka alias princess ang nagpailang nurse sa hospital nga nakasulob og green nga uniform ug face mask. Dayon gitabangan na magtiayon tungod kay hilak ang bagong himugso nga bata ingon man ang pagproseso sa mga papeles. Nisalig matud pa ang magtiayon sa suspect tungod human mga anak kini na ang nagatiman sa ilaha. Hangtod sa makuha sa suspect ang bata pagawas sa hospital. Nangayo dayon og tabang ang amahan sa mga security guards apan pakyas nga makita ang suspect. Sa poll sa CCTV, ang pipila ka lugar nga naadtuan sa suspect dala ang bata. Gipalitan usab niini og mga gamit ang bagong himugso. Apan human ang pipila ka adlaw nga hot pursuit operation sa kapulisan, nadakpan ang suspect sa Dr. Arturo Pipingoy Medical Center alas 5:05 sa hapon. Human buot nga ipa-newborn screening sa suspect ang bata. Apan gikatingalahan sa encoder nga kulang-kulang ang mga detalye, hinungdan gitawagan ng kapulisan kundi man ang puso nadakpan ng suspect. Hinuon luwas og anaa sa maayong kahimtang nga nabalik sa mga ginikanan ang bata. Nasayran nga nag-antos sa postpartum depression ang suspect. Human mahulugan ning bulan sa Setyembre ug aron itago ang paghitabo sa bana nga naa sa abroad, gidagit niini ang bata. Human napipila ka oras kang panag-istorya sa pamilya sa bata. Nag-uyon ang tanan sa paghusay. Nagpasa na usab ang kabanay sa kapulisan o affidavit of disinterest to file a complaint batok sa suspect. Mga katropa, aron makamata sa kamatuoran nga dili krimen ang solusyon sa mga problema, mag-Vision X Plus na. Alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Philip Olegario. XFM